May buntag higala. Usab ba ikaw sa mga tawo nga naghuna-huna nga wala nay bili ang kinabuhi? Usab ba ikaw sa mga tawo nga naghuna-huna nga wala nay importansya ang iyang kinabuhi? O usab ba ikaw sa mga tawo nga naghuna-huna nga wala nay pulos ang kinabuhi? Niining taknaa higala na ay niabot nga dako kay nga pribilehiyo ngani kanako ug nganha kanimo nga kitang duha magadungan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Pero sa dili pa kita magasugod, ubanay ko sa pagampo kauban kanimo higala. Amahan langit nun among ginabalik ang dungog ug himaya nganha sa imong ngalan. Amahan, ikaw ang tag-iya sa among tagsang hinulaman ng mga kinabuhi. Ug amahan, ikaw nagahatag sa among mga tagsa-tagsa mga kinahanglan. Ug ikaw sa amahan nagapasaylo sa among tagsa-tagsang mga kasalanan. Amahan, samtang kami magatuon sa imong mga pulong, amahan, bani kami, amahan, nga amo kining mapatalinghugan ng masabtan. Nganha, nga usab amo kining makinabuhi, amo kining magamit sa among pagkinabuhi, nga samtang kami magahulat sa imong pagbalik. Kining tanan, amahan, ako nasalig ginatugyan tungod lamang ng Jesus ng among personal luwas. Amen. Masayod na kita mga higala nga ang problema sa kalibutan, grabe na yun. Grabe na kayong mga kasalanan. Grabe na yun. Bisan ang mga batanon na gani, mga kalisunan, ang mga higala, mga problema nga bisag inyang kaugalingon na gani dili na tagaan og bili, kay ila na gani bawian o kinabuhi bisan ilang mismong kaugalingon. Wala na nila natagan og importansya ang ilang tagsa-tagsang mga kinabuhi. Pero sultian ko kamo mga higala, kung anaa kamo'y Biblia ngana kaninyo, ubani ko sa pagbasa. Abrihan na to kong Biblia mga higala. Niini sa libro sa Matthew, no? Matthew 13:45. Kini nga parabulo mga higala, nagisgot ni siya sa usa ka negosyante, no? Ang kining negosyante mga higala, ang iyang negosyo ani kay buy and sell. Na siya ginapalit, apo siya ginabaligya. Pero ana siya ginapangita gud nga grabe ka bili kayo mga higala. Mo ni ang perlas, no? Ang precious pearl mga higala. Naningkamot kining negosyante nga naglakaw-lakaw, nag-adto-adto sa tumoy sa kalibutan, ding dapit sa kalibutan, nag-adto, nakaabot mga higala, para lang pangitaon kini ang precious pearl. Ug sa dihang sa laktod ng pagka-istorya mga higala, sa dihang nakaplagan na niya kini, iyan ang nakitaan ang maong perlas mga higala. Iya kining gipaningkamutan nga halos tanan nga iyang kabtangan, tanan nga iyang kaugalingon, iya kining tanan gibaligya para lang sa bilabili nga perlas mga higala. Grabe, tanan balay sa kanan, tanan iyang kabtangan, iyang gipamaligya tanan para lagod iya ni makaptan, no, maangkon lang laman ang maong perlas mga higala. Ug kaning perlas mga higala, nagrepresentar kanini ug kanako. Ug kining maong usa ka negosyante higala, nagrepresentar usab kini nganha sa atong buhi nga Dios nga maoy nangita pag-ayo, nangita kanimo, nangita kanako, nangita kanatong tanan para lang kita iyang maangkon ug makaplagan. Bisan ang iyang kinabuhi higala, iyang gipakamatyan para lang gyud ka maangkon.
para lang gyud ko maangkon. Nganong nangita pa man ang Ginoo kanato? Nganong iya pa man tag ipangita mga higala? Ha? Nganong iya pa man tag ipangita nga pwede ra mong gud tani niya among gamara siya bag-ong tawo, no? But then nagrepresentar kani mga higala nga you are as much as more than much as precious pearl. Nga iyang kinabuhi, iyang gipakamatyan, alang-alang lang kanimo nga ikaw makaangkon ug kinabuhi usab. Nasayod ta mga higala nga atong kinabuhi karon, nagkinabuhi ta karon. Pero nasayod kita nga kining atong pagkinabuhi karon padulong nis kamatayon. Wala tay laing padulngan. Apan mga higala, iyang gihatag nga iyang kaugalingon nga kinabuhi mapatay dito sa Kalbaryo sa krus para lamang masalbar ang imong kinabuhi. Ingon anak ka precious ang imong kinabuhi ug akong kinabuhi nga sa atong buhi nga Dios mga higala. Balik ta sa pangutana. Anong gipangita pa mo gutan niya? Kung naa ka mo'y ato abihan mga higala sa Romano 3, no? Romano 3:11 mga higala, no? Kini nagsulti kini siya mga higala. Romano 3:11. Ubani ko sa pagbasa mga higala. Nag-ingon diya, there is none that understandeth. Walay bisag usa nakasabot ug walay bisag, and there is none that seeketh after God. Ug walay bisan kinsa natong usa mga higala nangita gyud og Ginoo. Walay bisag ihinsa kanato nga nangitag Ginoo. Maong ikaw higala, mao ang nakanindot niini kay ikaw gipangita gayud sa Ginoo bisag kita mismo wala nangita niya. Ngun anak kabili ang imong kagalingon ug akong kagalingon mga higala, no? Nga kita pa'y nanginahanglan og kaluwasan og kinabuhi, pero kita pa'y wala nangita. Kita'y nanginahanglan pero siya pa'y nangitag pamaagi pagyud nga mangita kanako og kanimo. Ug niiningtak na ang mga higala, dako kayo kini nga pribilehiyo nga ikaw naminaw karon. Ikaw usab nakit-an na sa Ginoo. Nga niining mensahe yung mga higala, ikaw nagpatalinghog nga ikaw usa ka hilabili nga butang nga gipakamatyan sa Ginoo para sa imong kinabuhi. And that precious pearl mga higala, ikaw kini. Tungod sa gugma sa Ginoo, ang tanan niyang kabtangan nga bisan iyang kinabuhi, iyang gihatag, iyang gibuhian para lamang makaplagan ako o usab ikaw makaplagan kaniya. Now, this story mga higala, you are the precious pearl, and God was looking for you, and this moment you are already found. Mga higala, ato kining tapuson sa pag-ampo. Amahan o Diyos na anak ka sa kalangitan, amo kining napatalinghugan amahan nga kami nasayod amahan nga nangitag kaluwasan, nanginahanglan og kaluwasan. Bisan tuod amahan kami wala nangita kanimo, apan ikaw nangitag pamaagi nga mangita nganhi kanamo. Bisan diin kami dapit bisan diin kami dapit sa itom sa among kasalanan, apan imo kami gihimong paputli amahan. Bisan imong kaugalingon imong gihatag alang-alang sa among kinabuhi.
Salamat Ama sa grasya ug tabang imong ginahatag kanamo. Ining tanan Ama na ginasalig, ginatugyan tungod lamang ni Giningsos nga imong personal nga luwas. Amen. Maayong adlaw. Salamat sa tanan.